Psalm 74, verse 20 this morning. Salamat kayo sa inyong faithfulness karong buntag. Naglaom ko kamo. Oh, go ahead and stand up. Pwede matindog kung naa na. Naglaom ko uban ninyo magabalik inyong hapon. Psalm 74 and verse number 20. One verse lang, basahon nato. One verse lang. Psalm 74, verse 20. "Have respect unto the covenant, for the dark places of the earth are full of the habitations of cruelty." It's kind of a dark verse. Nit-nit ang pagbati nini nga verse. Pagbaton o pagtahod ngadto sa pagkigsabot kay ang mangitngit nga mga dapit sa yuta puno sa mga puloy-anan sa kabangis. Title of my message this morning is that last sentence, "The habitations of cruelty." Ang mga I have a hard time, puloy-anan sa kabangis. Kinsa nakasabot sa pulong bangis? Kabangis, meaning cruel. Is there another word that's similar to bangis? Am I not pronouncing it right? Bangis? Bangis? Huh? Kaisog, but kaisog is more like courage, whereas bangis is mosakit ko nimo, wa ko'y labot. It's cruel. The English word is cruel. Cruel means walay kaluoy. That's cruel. Makasakit ko nimo, wa ko'y labot kabahin sa imong feelings. That's cruel. And in this context, I know bangis has more than, it has a broad meaning. But in this verse, it means cruelty, meaning buot ko mosakit nimo para walay rason. Just tungod ra. Just because. I'll talk to you about that this morning. The beginning of the message may seem a little bit dark, but I'm going somewhere. It's not going to be a sad message. The message today is not a correction message. Dili ko magsulay mo ayo sa problema sa church karon. Dili ko magsulay mo correct sa situation. I want to encourage our church this morning to be the right kind of church kung ang mga tao mo apil. And I want to talk to you today about the habitations of cruelty. Ang mga puloy, I wish I could say that. Somebody say that for me, Let. Puloy-anan. Is that right? Puloy-anan? I just don't feel like I'm saying it right. Mga puloy-anan sa kabangis. Mag-ampo na ta, dayon kamo maka lingkod. And Father, would you bless the message this morning? Would you fill me with your Spirit as I preach and preach your word? God, I need you right now, Lord. You know my mind's a little bit tired, and I woke up early this morning. And Lord, there's been lots of distractions. Father, would you just help me to focus in on the truth? Would you help our church, Lord, to be the kind of church that Dapitan needs us to be? Holy Spirit of God, empower me, I pray. Bless the message. Fill me with your Spirit. I yield myself to you. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. This morning, ganahan ko mo pahinumdom sa atong simbahan. I want to remind our church this morning that the world we live in is a very cruel place. Kini nga kalibutan, bangis gyud. Kung mugawas na ka gikan sa simbahan sa Diyos, gikan sa iglesia sa Diyos, you will find very little real love outside of the church. Oh, makakaplag ka sa acceptance. Ang kalibutan mo dawat kanimo. Kung ikaw mo apil sa ilang kadawatan, sila mo dawat kanimo. Pero dili ka mukaplag og tinuod gugma diha sa kalibutan. Kini nga kalibutan mo, what's the word, mo gamit, no, mo pahimulos kanimo, dayon mo labay kanimo. That's what the world is that we live in today. It's a cruel place. Very cruel, very dark. And listen to me this morning, everywhere we go, naay tao nga nasakit. Bisan asa nga ikaw mo ato diri sa Dapitan or sa lain-lain lugar, mokita ka sa mga tao ug dili ka makakita sa ilang sakit, pero naa ra gyapon. There is pain because we live in a cruel world. You might be thinking, "Well, Pastor Mike, karon ako ang nasakit." He said, "Nasakit? I'm the one who's hurting. Karon buntag, Pastor, ako ang nasakit." Well, I'm sure na mga tao diri karon nasakit. Pero ganahan ko mo pahinumdum nimo karon, dili ikaw ra isa. You're not the only one with hurt. Dili ikaw lang ang naay sakit. Dili ikaw lang nag-experience sa mga problema sa imong pamilya, sa imong mga relasyon. Everywhere you go, everyone you see, naay mga problema, naay sakit. Kining kalibutan, ang ngit-ngit gyud. Kung ikaw maglantaw sa mga pamilya dari sa dapitan, sa daghang situation, makakita ka og kasuko imbis sa gugma sulod sa mga panimalay. Mukita ka og abuse instead of kindness in dapitan. Mukita ka sa pakigaway imbis sa kalinaw og happiness. And by the way, anywhere you go in the world, pareho man gud. Why? Tungod naay sala sa tanan lugar. Dili unique ang dapitan in that regard. Everywhere you go, people are hurting. Our text verse we read, "Have respect unto the covenant, for the dark places of the earth are full of the habitations of cruelty." Kay ang mangitngit nga mga dapit sa yuta puno sa mga puloy-anan sa kabangis. No doubt, right now, somewhere in Dapitan, naay asawa, naglingkod diha sa balay, naay mga bunog sa iyang nawong, iyang lawas. Gikan sa iyang bana nga nag-uli gahapon sa gabi nga gikontrola sa ilimnon. Ang bana nga angay mahigugma gyud sa iyang asawa, naguli siya, nagsumpag. O karon na siya sa balay, nagsakit sa lawas, pero mas dako gyud ang sakit sa kasing-kasing. For the dark places of the earth are full of the habitations of cruelty. Ang mangitngit nga mga dapit sa yuta puno sa mga puloy-anan sa kabangis. I know this isn't a fun type of a message to think about, but we need to remember, dili ang tanan tao gi-bless gyud sama kanato. No doubt, right now, sigurado karon na scores, more like hundreds of children, but sigurado scores. Nasabi niyo, scores? Scores 20, 20. So scores is daghan. Daghang bata karon nahisalaag sa dapitan. O may basin naglingkod sa computer aron, basin nag-uban sa ilang barkada, bisan asa. And just this week, gi-abusar sila sa ilang kaugalingong ginikanan. Ang ginikanan nga dapat mag-protect or mahigugma sa ilang anak, nag-abusar, di ba? Sakto na. Wala you, abusar. For the dark places of the earth are full of the habitations of cruelty. No doubt, there are children in Dapitan right now. Children and young people, dili bata ra, batanon pod, who in the last month have been sexually molested. Kasabtan niyo kana? Ang dawtang nga dako, dawtang nga ado, naghikap sa iyang lawas sa dawtang nga paagi. Ug karon ang bato, ang batanon, naglingkod diha sa iyang balay, nagbati nga hugaw siya. Kay common kaayo niya ang situation nga ang bata o ang batanon magbaso sa iyang kaugalingon para sa buhat sa dawtan. Dili iyang sayop. But there's that guilt, nagbati siya sa pagkasad-an, bisan dili siya ang nasayop. May say lalong gyud kana nga klase sa samad sa kasing-kasing. And a deep wound. And by the way, it's not just girls. Dili ang babaye lang. Naa pod daghang lalaki gi-molest. And let me say something right here. I'm absolutely certain. Sigurado ko, bisan 30 kapin rami, okay, rata dere. Even though there's only 30 or so of us here today, I'm certain we have some people who have experienced that in their lives. Now you listen to your pastor. Kung naay dawtang tao, bisan kadugo, maybe uncle. By the way, parents, you protect your kids. Protect your kids. You say, "Well, I trust my brother." You be real careful. I mean, be real careful about allowing single young men to babysit your children. That's unwise. Even older brothers is dangerous. Daghang batang babae gihikap-hikap sa iyang magulang nga lalaki. Protect your kids. But you listen to me. If you're here today and you experienced that when you were young, some wicked man or even sometimes a wicked woman touched your body, naghikap kanimo, nagpahimulo sa kanimo diha sa imong pagka-inosente. Can I say it that way? Took advantage of you in your innocence? You listen to me. You may feel dirty, but God doesn't think you're dirty. Dili ka hugaw diha sa pananaw sa Diyos. Nakasabot siya nga wala kay choice, di wala kay pilihan, wala ka nagpili sa sala, kana ang sala nga gihimo ngadto kanimo. O sa pananaw sa Diyos, putli gihapon ka. Are you listening to me? Putli gihapon ka. Ang Diyos dili mo basol nimo. Ang Diyos dili maghunohon nga ikaw ang problema. Siya nakabati sa imong sakit. He feels your pain. O ganahan siya motabang nimo. Ganahan siya motabang nimo. You don't have to, listen, you don't have to spend the rest of your life feeling guilty. Wa kay sayop. Walay pagkasad-an kung walay sayop. Ug ang Diyos motabang kanimo. Pero dali kanang mensahe karon. I'm just saying this morning, all over Dapitan, may daghang tao na sakit for the dark places of the world. I'm sorry, for the dark places of the earth are full of the habitations of cruelty. Puno sa mga puloy-anan sa kabangis. Why does it seem that so many children in Dapitan are out of control? Ngano man daw, daghang bata, just something yung out of control. Just mabuwang, walay tao makakontrola nila. You listen to me, when you see a child that's out of control, part of it, of course, is kulang ang disiplina gikan sa kinikanan. That's part of the problem. But you listen, when you find a child who's just out of control, you have found a child who is hurting. Nakakita ka, nagatanaw ka sa bata na nasakit. O basin dili abusar siya sa physical abuse or sexual abuse. Maybe it was verbal abuse. Wa kay pulos. Verbal abuse. Or maybe neglect. Ang kinikanan magbaliwala lang sa ilang mga anak. Si Pastor Mike, ngano man ikaw maghiskot sa daghang negative, daghang maot nga mga butang karong buntag? Then we should be happy at church. Dili, I mean, sakto nga malipayon ta sa simbahan. Ngano man magastorya kabahin sa mga dakong problema, mga kasakit? Here's why. I want to remind our church, kanang kung mupainumdum kaninyo karon, wala ka kabalo unsay nahitabo sa kinabuhi sa tao nga naglingkod duol nimo sa simbahan karon. You don't know. Ang tao nga mosulod, "Maayong buntag, kamusta ka?" Mag-smile sila, wa ka kabalo kabahin sa ilang sakit karon semana. You don't know what happened to them at home this week. Wa ka kabalo sa mga bangis, mga makasakit nga mga pulong. Wa ka kabalo kabahin sa abuse. Wa ka kabalo sa ilang sakit, sa ilang kaguol. You don't know what they've experienced in their life. Oh, I know, uban nila, kabalo ka gamay. But you listen to me, you never know it all. Dili jud ka mahibalo sa tanan. Bisan ang tao mag-open kanimo, you still don't know it all. When people walk into Truth Baptist Church, kung tao mo sulod diri sa Truth Baptist Church, magikan sila sa kalibutan nga napuno sa kabangis ug kasakit. And that is why the Church of Jesus Christ must be a place of love and grace. Kanamo, bangis gyud kining kalibutan ha. O kanamo rason nga kini nga simbahan kinahanglan mapuno sa gugma ug grasya para sa mga tao na sakit. The church should be a refuge where people can come and escape from the cruelty of the world for a few hours. Ang simbahan dapat mahimong dangpanan para sa mga tao nga makaikya sila gikan sa kabangis ug sakit sa kalibutan bisan pipila ka oras lang. The church should be a place where people can come and feel the love of Christ. Ang iglesia, ang simbahan dapat mahimong ang usa ka lugar nga ang tao makaanhi, makasulod, ug makabati sa gugma ni Kristo. You listen to me, the love of Christ, when people come into this church, they're not going to feel the love from the building, they feel the love through us. Walay gugma sa building. Ang building walay kasing-kasing. Ang building walay kaluoy, walay gugma. Kung ang Diyos ganahan mo hatag sa iyang gugma ngadto sa mga tao mo bisita niining simbahan, kinahanglan siya mohatag sa iyang gugma pinaagi kanato. I am not scolding our church. I believe today we have a loving church. I do. I am not correcting. I am saying, let's love people. Kana ako nga kita mahigugma sa tao. Listen, I want our church to be a place of grace. I almost called my sermon that. Usa ka lugar sa grasya. Mas maayong rhyme sa English. A place of grace. Turn with me to Hebrews chapter 10 and verse 24. Hebrews chapter 10 and verse 24. Hebrews chapter 10 and verse 24. Kung naa na, say amen. And let us consider one another to provoke unto love and to good works. O maghuna-huna kita sa usa ug usa sa paghagit ngadto sa gugma ug ngadto sa maayo nga mga buhat. Kabalo ko sa Bisaya ang hagit normally negative na, pero niini nga verse positive man, mayo. Paghagit means magpalihok, mag-encourage nga mahigugma nga magbuhat og mayo. But I want you to notice that little phrase, "And let us consider one another." Tugot nga kita mag hunhuna or magmahuna-hunaon. Can I say that? Magmahuna-hunaon sa usag-usa. Be mindful of one another. Do you know what this verse is talking about? This verse is talking about when we come to church. Kini nga verse nagastorya kabahin sa panahon nga kita magtigom para sa pagsimba. Tanaw ang sunod verse. Look at verse 25. Ang pinaka-famous verse sa Biblia kabahin sa pag-apil sa simbahan. Kabahin sa faithfulness. Hebrews 10:25, "Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching." Nga wala nagabiya sa pagtigom pagtingob sa atong kaugalingon sama sa batasan sa pipila, apan nagadasig sa usa ug usa, ug mas labaw na samtang nakita ninyo nga ang adlaw nagakaduol. Verse 25 is talking about coming to church. Verse 24 is in the same context. Ug unsa ang gisulti, unsang saktong huno-huna kung kita mo atos moanhi diri sa simbahan? He says, "Let us consider one another." Let us consider one another. I'm sorry, my page got flipped. I'm going to get a song book because it keeps blowing my sermon away. When we come to church, kung kita mo sa simbahan, We need to be mindful of the needs and feelings of those around us. Kinahanglan ta magmahuna-hunaon sa mga panginahanglan ug pagbati sa mga tao duol namo. We should come to church with an attitude of, "I want to help, not I want to get." That's the way Jesus lived. Kanang paagi nga si Kristo nagkinabuhi sa iyang life. Turn with me to Romans chapter 15 verse 1. Jesus lived a life for others. And that's how He wants us, kanang iyang gitinguha para sa atong kinabuhi. Romans chapter 15 and verse 1. Romans chapter 15 and verse 1. Kung naa na, say amen. Give it another second. Ang mga manok ganahan sa akong mensahe. Kinahanglan kamo mahuna-hunaon kabahin kanamo dire. Kana ilang gisulti. Buang uwing ang mga manok. Romans 15:1. Kung naa na, say amen? We then that are strong ought to bear the infirmities of the weak and not to please ourselves. Naan kita nga mga malig-on, kinahanglan nga mopas-an sa mga kaluyahon, sa mga huyang, ug dili sa pagpahimuot sa atong mga kaugalingon. Many people, listen now, many people come to church, and when they come, they're weak and hurting. Nasakit ug maluyahon. And let me tell you what they need. They need somebody to love them. Kinahanglan sila nga naay tao nga mahigugma lang kanila diha sa ilang kaluyahon. If it's whether it's spiritual weakness or physical weakness or whatever the problem is. They don't need a lecture about their weakness. They know they're weak. Now, kinahanglan sila sa pagwali, pero lahi gyud na. Nagastorya ta kabahin sa atong personal relationship. Kung ang tao moapil sa simbahan, dili sila kinahanglan sa lecture. They don't need a lesson about their weakness. They need love in the weakness. Let me tell you what we need in our church. We need people who will step outside their own little world and love the people around them. Kana atong gikinahanglan. I loved it last Sunday night. Samtang sa welcome home party namo. And na si Hannah ug iyang lola, nalimot ko sa ngalan sa iyang lola. Luzminda, Luzminda. Somebody reminded me it's like Luzon and Mindanao, Luzminda. But I loved it. Si Ma'am Luzminda, dili comfortable siya. She awkward, nagbati siya awkward. Dili wala siya, dili siya suod sa mga tao dere. And kami nag-invite, "Oh, papel na lang." But I could tell, dili comfortable gyud. Dayon, naglantaw ko sa ug ang mga membro, lain-lain membro, nagduol niya, nagastorya kaniya. That's exactly what I'm talking about right now. Mahuna-hunaon sa uban. Not just getting in our little group, "Oh yeah, nalingag gyud ta, kita na lang, oh, naitaw daw, okay ra." No, but noticing other people and saying, "I'm gonna try to pull them in." Magpaapil mi nila sa among grupo, at sa atong grupo dire. I love that. That is exactly what I'm preaching about this morning. Let us consider one another. Come to church looking for needs where you can help. Kung moabot ka sa simbahan, kinahanglan ka nga mangita sa mga panginahanglan nga pwede, so tumanon nimo? No. What's the word I'm looking for? Fulfill needs that you can take care of. Atimanon nimo. Atimanon nimo. Come to church with an attitude, watch now. Come to church with the attitude, "I want to give, not I want to get." Kusog gyud ang hangin. Okay naman. Paminaw, let me say that again. Come to church with the attitude. Are you listening? Are you listening? Come to church with the attitude, "I want to give, not I want to get." And by the way, if you come to church with that attitude, you will be the one who gets the greatest blessing. Ang tao nga moabot sa simbahan nga mangita sa tao nga pwede mo tabang kaniya, pwede mo hatag sa gugma ni Kristo ngadto sa tao, kung Kana nga tao nga mohatag, siya ang modawat sa pinakadako nga panalangin dinhi sa simbahan. See, Pastor Mike, I don't really enjoy church very much. Dili ko comfortably kaayo, dili ko malingaw sa mga services. Unsang problema? I'll tell you the key. Come to church trying to be a blessing, and you will go home blessed. Let's be a church that considers one another like Christ is our example. I lost my place in my notes. May I say this? Mag-andam mi maghimo sa mga adjustments sa among Sunday school. Magplano ko mo dugang-dugang sa mga teachers. Let me tell you, what's the trait we need in teachers? Teachers have to come to church looking for an opportunity to be a blessing. Now, mga teacher, listen to me. You don't become a Sunday school teacher if you are looking for the respect of men. Magtudlo ka sa mga bata. I was a children's pastor for 2 years kapin didto sa US, dayon 3 years kapin didto sa Dumaguete. Would you like to guess how many children came up to me and said, "Brother Mike, salamat kaayo para sa imong pagtabang kanamo. Nag-work gyud ka sa junior church para kanamo. Salamat kaayo, Brother Mike." Would you like to guess how many times that happened? Wala ra ni usa. Kung ikaw, ganahan ko mahimong Sunday school teacher, aron ang mga tao mo respeto kanako, ma-disappoint na gyud ka. You don't become a Sunday school teacher to get respect. You become a Sunday school teacher because you want to help people. Let's be a church that loves people. Let us consider one another. I've said all my stuff. I'm all out of order in my outline here. Look at verse 2. Are we still in Romans chapter 15? Look at verse 2. Romans chapter 15, verse 2. Let every one of us please his neighbor for his good to edification. Tugot ang matag usa kanato magpahimuot sa iyang silingan alang sa iyang kaayohan ngadto sa pagkalig-on. The word "edification" means to build up or to make stable. So they translate kalig-on. Maghimo nga lig-on na. Let me tell you, that's what we need at Truth Baptist Church. Ang mga Kristohanong nga moani sa simbahan nga nangita sa oportunidad nga magpalig-on sa laing mga Kristohanon. Looking for a chance to build people. Edification. Let me read you a verse, 1 Corinthians 14:26. Ako na lang. How is it then, brethren, when ye come together, every one of you hath a psalm, hath a doctrine, hath a tongue, hath a revelation, hath an interpretation? What is he talking about? I'm sorry, si Paul, nagsulat nag-ayo sa mga problema diha sa simbahan sa Corinth. Naa sila'y daghang problema sa Corinth. Daghang problema sa ilang simbahan. The entire book of 1st and 2nd Corinthians, almost all of it, Paul is correcting problems. Balik, balik. In this case, he's talking about people coming to church to show off. He says, every one of you hath a psalm, hath a doctrine, hath a tongue. It's almost like you can imagine one time, "I'd like to talk to the church." "Oh, ako mag-una, naa ko'y katon. No, naa ko'y ba." And he says, "Stop! Look what he says next. Let all things be done unto edifying. Ito nga ang tanan butang pagabuhaton aron sa pagpalig-on. Everything we do in this church should have one big purpose: strengthen the believers. Ang tanan atong buhaton diri naay usa ka dakong katuyuan, pagpalig-on sa mga magtotoo diri sa atong simbahan. Ang atong mga pulong sa usag-usa dapat magpalig-on. Are you listening? Our words should be encouraging and strengthening. And listen, they shouldn't be foolish words. We shouldn't talk about foolishness. There's nothing wrong with joking. Y'all know Pastor Mike jokes all the time. All the time. Nothing wrong with that. It's good for the relationship. Nga kitang tanan maka-relax, magkatawa sa atong kaugalingon. There's nothing wrong with that. We want to be very careful that our words are not foolish words. For example, I don't like hearing people talk, the kids talking about kinsang imong crush. That is not edifying. And it shouldn't come from our, ang naglaom ko ang mga dako, dili maghimo niana. Kinsa imong crush? Ikaw musulti nako, ako musulti nimo sa ako. Do you know what you call that? Kabuwang. Walay pulos. It's foolishness. Our words should build. How does that build? It just distracts. Our words should edify, uplift, magpalig-on. The preaching is designed to challenge us and maghagit kanato nga mag-change sa atong kinabuhi aron makalagad sa Ginoo. But it's supposed to build. It's supposed to edify. The music of the church should strengthen us. That's why at Truth Baptist Church we do not have music that sounds like the world down at the disco. Kana nga music dili magpalig-on sa atong pagtuo. Kana nga music magpalig-on sa pagpangibog, pero dili magpalig-on sa pagtuo. If you want to strengthen your faith, you need the music that fits with godly scriptural principles. So many churches nakadawa na sa kalibutanhong nga music. I was at a, no joke. When I was in Bible college, we called it a chapel ministry. Nag-start mi sa simbahan in the Black American neighborhoods of near Chicago, duol sa Chicago. Dako gyud ang Chicago. And we would start churches. We called them chapels. And our church, our chapel, we rented a church building from another church. And so they had their church in the afternoon, and then na, kami na service namo sa hapon, sa alauna, alauna y media, something like that. This church believed it didn't matter what kind of music you had as long as the lyrics were good. Kanang ilang gituohan. They had music called GAP. God rap. Kabalo mo ang rap? Kabalo mo ang rap music, mag-istorya lang? You know what I'm talking about? Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Sorry, Pastor Mike can't rap. Come on, uban ninyo. Pastor Mike, mas hanas ko kay kanimo. Ayaw mo sulti nako! Ayaw magsugid sa imong mga sala kanako! I'm a preacher, not a rapper. Hallelujah. Y'all were looking sleepy, so I had to do something. Listen to me. We're never ever going to have music that pleases the flesh at Truth Baptist Church. Never. Dili gyud mahitabo. You're never going to see the drums and it's never going to play over the PA system. We're not going to have the music. We're not doing any of that stuff. Nakabisita mi sa simbahan didto sa US. Sila nagsuporta namo, na-shock gyud ko. Ang pastor nagpangulo sa kantohon diri. Naay babae diri. Naay babae diri. Nagtabang sa pastor sa pagpangulo sa music. Padulong sila sa rock and roll. Passing sa sunod time mo nami sa US. Nahadlok gyud ko para nila. Naglaom ko dili siya mobantay sa akong mga mensahe. Mawala na gyud ang suporta. Ay, ang dollar magasto bisan magikan sa kalibutan nga lugar. Pero dili mahitabo diri. Nga naman, kana nga music dili magpalig-on sa imong pagtuo. Kinahanglan ta let all things be done unto edification. If it doesn't strengthen our faith, it shouldn't happen in the church. Can I add another one? Bisan ang atong pamisti, ang atong, what is the full picture? Hitsura, dapat magpalig-on sa pagtuo. Listen, ladies, there should be at least one safe place in Dapitan nga ang mga Kristohanong nga lalaki makaanhi diri og dili mahadlok nga naay pagtintal nga maglust. Now, I believe Christian ladies should be modest all the time, but certainly in church. Nag-istorya ko sa pulisya sa una. Sila nakabisita nako sa opisina didto sa Central. Ug siya nagtanong ko, he goes, "I have noticed sa among simbahan sa Katolika, daghang babae moapil, sexy kayo ang ilang clothes." He says, "It is very distracting." Sakto yun! That's why we teach modesty at Truth Baptist Church. Okay, next point. Dili ka mo ganahan ako. Sunod! I'm preaching the things I couldn't preach in America, but I really wanted to. Let all things be done unto edifying. Look at verse 3. You still in Romans 15? Verse 3. Hapit na tao man. Romans chapter 15, verse 3. We have two baptisms this morning. Romans chapter 15, verse 3. For even Christ pleased not himself. Kay bisan si Kristo wala mipahimuot sa iyang kaugalingon. May I say this morning, the Christian life is not about me. Ang Kristohanong kinabuhi dili kabahin kanako. It's about Jesus Christ and about others. Let us consider one another. Let us consider one another. Kini nga kalibutan ngit kayo. Bangis gyud. Let's make Truth Baptist Church a refuge from the cruel world. Let's consider one another. Magmahuna-hunaon sa usag-usa. Kung moabot sa simbahan, dili maglingkod o mag-phone na lang, pero moabot mangita sa tao nga mo-story nila. Mangita sa bisita nga bago pa niabot. Now, if you're the only one here, okay naman, wala ko nag-scold ninyo. But I'm talking about naa nay tao diri. Let me refresh something. This has not been a problem bago pa ko nibalik, pero mag-refresh lang ko sa akong staff. Kung naa nay tao diri sa simbahan, dili ko gana na naa ta sa opisina. Out with the people. I'm not scolding. I don't think it's a problem. But I want to remind us, watch now. In that office, we do a lot of work for the ministry. But the ministry is the people right here. Kana nagsuporta sa tinuod ministry. Kana diri ang ministry. Importante gyud, pero kana diri ang ministry. Ang ministry diri man. Ang ministry naa didto sa junior church sa likod. The ministry is people. Ang buluhaton sa Diyos mao ang pagtabang sa uban. Let's make our church a refuge, dangpanan, gikan sa kasakit ni ining bangis nga kalibutan. Let's develop a culture of coming to church. Unsay buhaton nako alang sa laing karon? O unsa mabuhat mahimo? Unsay mahimo nako alang sa uban karon? I'm sorry kung misayop gamay. What can I do for somebody else? Come to church to give, not to get. O ikaw ang mapanalanginan kung mauli na. You'll be the one who goes home blessed. Let's love people. Hey, listen to me. A lot of people are not lovely. A lot of people aren't very lovable. Something lovable. Sayo nga higugmaon. Let's love anyway. Let's be like Jesus. Let's love each other. Let's love the visitors. Let us consider one another. On every head bowed, every eye closed.